Ang tema nga akong pamatud-an karon nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia sa Roma. Okay? So, kini nga debate, usa ka dakong challenge sa akong side or sa among side kay ikasabutan daw nila na dapat Bible alone lang ang debate. Busa, bawal mo gamit og referensya. Nining debatiha og bawal usab mangutana diin ang tubag wala sa Biblia anaa mabasa sa referensya. Okay? O kay Bible alone debate man nang kargado gitahanig implicit statement. Ang Katoliko nagtuo nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia sa Roma. Sumala sa panudlo sa iglesia Katolika nga adto gitukod ang iglesia sa Jerusalem. Wala ko nag-refer sa laing iglesia nga gitukod dito. Gawas ta lang sa iglesia Katolika. Sumala sa Biblia ang iglesia nagsugod sa Jerusalem. Lucas 24:47 niingon si San Lucas, kinahanglang nga isangyo pinaagi siyang ngalan na mensahe may tungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Ug sa pagtukod sa iglesia nagpili si Kristo og mga apostoles. Din usa niya na si Apostol Pedro. Sumala sa Biblia sa Apostol Pedro ang gipili sa Dios nga Amahan nga mo'y makaila ni Kristo. Mateo 16:15-17. Ipangutana sila ni Kristo, para kaninyo kinsa man ako? Ang nakatubag si Apostol Pedro, niingon siya, ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Unya mitubag si Kristo, bulahan ka gayod Simon Pedro, Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo pinagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi, ang akong Amahan nga atuwa sa langit mao ang naghatag nini kanimo. Giusab ang iyang ngalan gikan sa Simon ngadto sa Pedro. Sumog, gabot pasabot ana bato. Nganong bato man? Kay lig-on siya ni Kristo. Sumala sa Lucas 22:31-32, niingon si Kristo, Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan, sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nag-ampo ako alang kanimo Simon aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Gilig-on ni Kristo si Apostol Pedro. So dili ta pili makasulti nga tawo lang si Pedro, huyang siya. No, kay gilig-on siya ni Kristo. Sumara sa Juan 21:15-17, katulog ipangutanan ni Kristo si San Pedro, Simon, gihigugma mo ba ako? Ing tubag si Simon Pedro, yes Lord, nahibalo ka nga gihigugma ta ka. Unya katulo siya giingnan, atimana ang akong mga karnero. Nahibalo kita nga ang karnero nga gipasabot ni Kristo mao ang iyang iglesia. Iyang katawhan, diya sa 1:11 nagingon si Kristo, ako ang maayo magbalantay sa mga karnero. Ang maayo magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Tungod diana, kutob sa muingon nga siya usa sa mga karnero ni Kristo, under siya sa authority ni Apostol Pedro, kaya si Apostol Pedro ang gisugo ni Kristo, at imana ang akong mga karnero. Before siya nisaka sa langit, iyang gitawag si Simon, naglain silang duwa, iyang ipangutana, huwag mo ba ako? Yes, Lord. At imana akong karnero. Siya, sa iya hag-entrust ang pag-atiman sa karnero. Ang trabaho ni Apostol Pedro,
atimanon ang karnero. Unya ang karnero nga gipasabot ang katawhan, ang iglesia nga iya ni Kristo. Karon sa buhat 2028 sumala pa dinhi sa ang dating Biblia 1905 ang giingon dinhi, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila ay ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Buot ipasabot, trabaho sa obispo ang pag-atiman sa iglesia sa Ginoo. Ang trabaho sa obispo mao ang gisugo ni Kristo ngadto kang Apostol Pedro. Mao na nga sumala diri sa buhat 1:17 to 20 na ay gisuti din ni panagna mahitungod ni Apostol Judas. Unsay gitagna dire sumala sa buhat 1:18, now this man purchased a field with a reward of iniquity, and falling headlong he burst asunder in the midst, and all his bowels gushed out. For it is written in the book of Psalms, let his habitation be desolate, and let no man dwell therein, and his bishopric let another take. Unsa may sentido ani mong bersikulo? Ang otorite ni Apostol Judas ingon nga obispo ikahatag sa lain. Mooto nga nagbutaran siya lain mo pole, ang napoli si Matias. Kaya ang iyahang bishopric trabaho sa pagkaobispo itugyan nga to sa lain. Kung si Apostol Judas na ay bishopric, ebidensya na siya nga siya obispo. Unya, kung siya obispo, labaw na si Apostol Pedro nga maoy gisugo at imana ang akong mga karnero. Ang iglesia dili malikayan nga gikan sa Jerusalem na abot kini sa Roma. Ug si Apostol Pedro naabot usab sa Roma. Ngani ang mga SDA nagtuo man sad ani. Unya kay diwa man tay referensyahay, di na ako pwede basahon ng ilahang libro nga nagsulti nga si Pedro didto namatay sa Roma. Di na ako to pwede basahon, ening dibatiha, Bible alun lang. Unsay ebidensya? Oh. Unsa may ebidensya nga si Apostol Pedro naabot sa Roma niya sa The Living Bible. 1 Peter chapter 5 verse 13. Niingon si Apostol Pedro, the church here in Rome, she is your sister in the Lord. Send you her greetings, so does my son Mark. Ingon si Apostol Pedro, ang iglesia dinhi sa Roma nangumusta kaninyo. Last 2 minutes. Di siya mulitok og dinhi kung wala siya dito. Di pud ma-deny sa mga SDA nga naabot siya dito kay ilahan ng panudlo. Apan ang ikamatuoran dili malikayan nga si Apostol Pedro gayod ang unang obispo sa iglesia nga naabot sa Roma. Anong naabot mo sa Roma? Buhat 23:11. Mateo 21:43 niingon si Kristo, ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og ibalhin sa nasod nga makahatag og maayong bunga. Unya sa buhat 23:11 giingnan pa gyud niya si Apostol Pablo. Ingo nga nagsaksi ka kanako sa Jerusalem, mo saksi sab kanako sa Roma. Paabot sa Roma, ang Ginoo nagtawag kaninyo aron mahimong balaan, called to be saints, mahimo kamo mga santos, kamo mga taga Roma, gitawag kamo sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Therefore, naabot sa Roma ang iglesia ug ang unang obispo
nga na-assign dito walay lain si Apostol Pedro. Apan negative man si Glenn Alado niining moong timahan so kinahanglan siyang magpro sa kuha as nigar sa akong tema na dili si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Kinahanglan siya magpresenta og laing ngalan. Kay kung di siya kapresenta og laing ngalan, nagpabiling nagtindog ang akong tema nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia nga anaa sa Roma. Time. Thank you. sir. Okay, naman na ang oras. Dirita sa tuang question and answer. 1 minute. Ang pangutana, tubagon sa og 1 minute. Pila ka minuto? Usa ka minuto lang. Sa minuto. Okay, larga. Okay. Una pangutana, Brother Jumbo. Nasayod ka ba kung pila kabuok bersikulo sa Biblia na naghisgot nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Nasayod wala? Yes or no? Nasayod ko o mga Objection na sa moderator. Ang ato nga rules matubag una o kategorikal. yes. Was una ko, nasayod ka ba kung pila kabuok bersikulo sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Nasayod? Wala. Tubang. Nasayod kaayo ko og pila ka bersikulo sa Biblia nga siya obispo. Og naapoy lang ebidensya nga mabasag yun. Unang obispo sa Roma. Niya mabasa dire. Akong basahon para sa tanang naminaw. Si Simon Pedro, anak ni Juan, taga Bethsaida, Galilea, igsuon ni San Andres, prinsipe sa mga apostoles, mitukod sa simbahan sa Antioquia, ug mo'y una dito nga obispo. Unang obispo sa Roma nga milungtad o 25 ka tuig AD 42 ngadto sa AD. Objection, moderator. Ang iyang gibasa teksto sa Biblia or komentaryo sa Biblia? Pakitabag. Counter objection. Granted. Ang nitubag ako ganina nga isa nga mabasa si Apostol Pedro obispo ug ang pagka-obispo sa Roma sa lain na nako gibasa natubag na ko imong Objection, moderator. Ang una na kong pangutana sa iya, nasayod ba siya? Yes. Nitubag sa yes. So kay nasayod siya, dapat mo pakita siya og unsang bersikulo ha. Bersikulo, dili kay footnote, dili kay komentaryo. Bersikulo, kapitulo, kinahanglan i-voice out niya. Ayaw pangilan sa daghang katawhan. Tungonon. Sige. Ingon dire sa 1 Peter chapter 5. Okay. Verse 1, aning Biblia Protestante nga a paraphrase and annotations upon all the books of the New Testament, nagsulti din the bishops of your several churches, I exhort who am myself employed here at Rome to govern the church. I, who am myself a fellow bishop and pastor. So naay mabasa nga siya bishop nag-govern sa church in Rome. Next question. Next question. Kay imo man ang gibasa, diha ba sa maong kapitulo bersikulo sa 1 Pedro chapter 5 verse 1, naghisgot ba si Pedro unang obispo sa Roma? Naghisgot o wala?
Akong gibasa din bro. Tubaga lang, nag-isgot o wala? Yes or no? Akong nag-isgot bro dire. Nag-isgot. Okay, nag-isgot dire. Unang obispo sa Roma. Sugod AD 42, ngadto sa AD 67. Ug ang atong rulings dire, all versions of the Bible dawaton. Dili nang pilion rin niya ug asa ding napita ang akong basahon. Next question. Okay, sunod pa na. Ingon dinhi sa imong gibasa, dili na ko basahon. Ang inyong igsuon simbahan sa Babylonia nga pinili usab sa Dios na mamusta diha kaninyo. Ingon man si Marcos nga akong anak. Wala man nagsulti nga si Pedro obispo. Nasayop ba ni o wala? Aniyan to ba? Nasayop ang imong paggamit og line translation kay kini man na translation ang akong gibasa. Objection, moderator. Tubag ko. Dili ko nangutana. Nagtubag ko. Nagtubag bitaw. Ni objection. Ni objection. Ingon ko. Objection. Kaya akong pangutana, gibase na ako sa imong gibasa. Dili sa akong version. Wala magsulti nga sa Apostol Pedro, obispo sa Roma o unang obispo sa Roma. Nasayop ba ni kining akong gibala nga version? Nasayop ni wala? Nasayop ka tungod kay wala. Objection, moderator. Objection. Nganong matubag man sa nga ako'y nasayop ang akong ipangutana ang Biblia. Dapat ang itubagon. Nasayop ang Biblia. Counter objection. Counter objection. Maruling sa tayo, maruling. Counter objection, moderator. Roll number 8. All version are accepted. Counter objection ba, moderator? Counter objection. Ang pangutana ni Glenn Alado usa ka fallacy of false dilemma. Nga ano man? Kani man ang akong bersyon nga gibasa. Dili man ang imong gibasa karon. Objection, moderator. Objection granted. Sa naas atong rules, all Bible versions accepted. Nganong di man po niya i-accept ni? Na kini nga version, na pag-version, tertirgana. Na ipa-accept man, nganong gi-reject niya? Kining Bible na wala gud maghisgot bahin kang Pedro na siya obispo dito sa Roma. Mao ni ang dako kayo tulubagon karon. Umana ka? Okay. Umana ka? Pangutana. Next question. Go. Next question. Go. Pila ka buok version sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Kapitulo verso. Pila ka buok bersikulo? Pila ka buok version sa Biblia? Usa mo di klaro, pero pila ka buok bersikulo, pila ka translation. Pila ka buok bersikulo, pila ka buok version sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Kaning tulong nga akong gibasa kay pamatuod man wa mata nagtima nga basahon sa usa lang ka libro. Kaning tulo ka Biblia mabasa dire nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Next. Diha bagyod sa 1 Pedro 5:13 naghisgot gyud diha nga si Pedro unang obispo sa Roma. Naghisgot wala? Yes or no? Ano? Ay, sa napukan na, napukan. Napukan man. Bro, napukan man. Wala ko na to. Tubag! Objection, moderator. Tubag! Objection, moderator. Objection. Fallacy of ad hominem ang gihimo na po. Dili na fallacy. Objection. Sa mga tao. Nakita sa mga tao. Wak ka tubag diritso. Ayaw sabak. Tubag diritso. Maruling sa tayo, maruling. Ayaw sabak. Nag-object pa ko. Sige, go. Ano yan? Poli-poli ta, dilita. Sabaw. Pomon. O niya ha? Sige, sunod pangutana. Ako siya sa... Ang nag-object mo ko. Ang objection nako mo ni. Wala man mi nagtima, moderator,
Mausa lang ka libro basahon. Mugay ng all versions basahon. Ano man, kay aron magkagawas ta og final deduction nga nakamatud-an gayod nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Counter objection, moderator. Kay na ang counter objection, mao ni gipangutana nako siya. Gigamit niya kanang versions, kanang tulo. Diha ba sa usa lang ka versions? Ngayon gibasa. Mabasa ba nato diha sa 1 Pedro 5:13? Gigamit nimo word for word kay imong tima usa ka sentence. Iyon din si Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Naabay mabasa na sa version? Wala. Yes or no? Tubag? Moderator, si Alado, maningkamot siya nga iri na ko. Objection, moderator, nagkomentaryo naman ang atbang. Ayat komentaryo. Uy, nag-object ko. Ay, naunsa mo ng katbang. Sige, go. Pagbigyan. Nag-object ko ha? Pagbigyan. Niya, moderator, iyang gusto, kato kung ti mabasahon lang usa ka version sa Bible. Ang ako, final deduction dong, versikulo dire, pasiuna dire. Therefore, conclusion, kaning upat na version na bilang the Living Bible, ebidensya nga si Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Ayaw taong ko, ibutang sa usa lang. Next question. Gigamit nimo ang Matthew chapter 16 verse 15. Kaning Matthew 16 verse 15 maubani ang nagpamatuod ni ining imong tima nga sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Mao ni dili Usa na sa nagpamatuod nga si Apostol Pedro ang gitugyan sa Dios ngadto kang Kristo nga makahibalo sa kamatuoran aron siya maoy himuong obispo ni Kristo. Next question. Mas maton mo usana o kung atong basahon karon nga wala mag-ingan dinhi kapitong bersikulo nga si Pedro unang obispo sa Roma. Ang Matthew 16:15 mo gibasa. Uyon ka nga namaka ka sa imong pagbotot initima nga nigamit ang bersikulo nga di man ray mao. Uyon ka pa. Yes or no? No, dili ko uyon nga nangilad ko. Kaya nga naman, ang paggamit og mga bersikulo parte na sa pagpamatuod. Ang atong tema, pamatudan. Dili litra por litra. Usay giingon ni Jerry Laig sa debate nila ni EYD, pamatudan. Objection, moderator. Objection, moderator. Objection, moderator. Nga nung ibrang naman niya ang way appeal dinhi. Ayaw i-appeal ang ngalan nila dinhi. Kawa wala. di man sila ikimong kadibate. Wala. Ay naon sa mantawan sa pagdulin mo. Wala pa ko Hindi ka kapasar lagi. Moderator, pahilo maragod na kay ga-object pa ko sabak kaayo. Ako'y nag-object na sa mga. Ga-object pa ko no human diri. Nag-object ko, nag-counter-objection ko. Wala ta mahuman kog object. Sige, go. Counter. Go! Ano ba? Pagbaton in tawag respeto alano. Respeto na ako ka. Nang imo hatag matuwa na ako sa tuha. Ayaw sapaw. Last question. Ay, kasi mga kayo mo mag-iingot. Di ba sapaw ko? Ayaw sapaw. Okay, time check. Go na kami. Go! Ang tema, moderator, pamatudan. Ang giingon ni Jerry Laig sa debate nila ni EYD, pamatudan gali, dili basahon letra por letra. Ang iyang gusto, ipabasa na ko letra por letra sa Biblia, Pedro, unang obispo sa Roma. Okay. Ang akong counter-objection mo ni Na puro na objection. counter ko kay nga naman iyang gidrap ang pangalan ni Jerry Laig. Wa man to'y labot. Nganong i-appeal ba si Laig? Na si Laig din, humunta si Laig yung kalaban ron. Ang nila ka magamit sa pangalan kay
personal mo sa gikalaban garon. Ano di? Okay, time. Muna ako objection. Okay, next question. Oh. Time na. Next question. Time na. Time na, time na. Oh, time na din. Imong Marog. 10 minutes. Alright. Salamat kay makaigsunan. Nahuman ang amo nga 10 minutes. Ready na ka? Kay pandaganon natin mong oras. Ilang minuto? 10 minutes. 10 minutes. Okay. Okay, larga. Minute. So, inyo na bang makaigsunan ang pagpangatuod ni Brother Jundo Alabado. Hapit magparitian ay kahapon ito may parehas. Iyang timag ipamatudan sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Nigamit sa daghang bersikulo, nigamit sa daghang verse sa Biblia. Na ang iyang ipanggamit igsuon, wala din magisgot sa usa ka sentence, unang obispo si Pedro sa Roma. Iya lang gikunik-kunik. Sa ito pa iyang gislice ang iyang tema. Ang iyang tema, usa ka sentence. Pamatudan ni Jando sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Gigamit niya 1 Pedro 5:13. Ang 1 Pedro 5:13, wabang ingon niya, Pedro, unang obispo ka sa Roma. Namutmut. Basta pag unsa nga version igsuon sa Biblia nga naala ko dinhi, wa magisgot si Pedro unang obispo sa Roma. Diya sa 1 Pedro 5 versikulo 13, bisman apil pang uno. Wala gyud. Parte naghanga ang iyang bersikulo gigamit. Lucas 23:31 hangtod 32. Juan 10:11, huwag ginagagisgot ba na si Apostol Pedro Isus Cristo, Pedro, ikaw ang unang obispo sa Roma. Naapanit? Dito palinglag iso, dito pailad. Kahil paluko kung unsa ang estilo ni Jando sa debate. Ang iyang style, pasilan, tad-tad igsuon, sumpay dito, sumpay diri. Pero ang iyang tema, usa ka sentence igsuon. Karon nangutanan ni siya, uyon ka ba, Mr. Alado? Nga si Apostol Pedro, obispo. Mangutanan ni siya karon. Uyon ka ba, Mr. Alado, unsay kahulugan sa pulong obispo? Sama ini? Muna ang iyang ipangutana karon. Kung ato na tubagon igsoon, sayon ragyod. Kaya ang tema, di man putol. Dapat kumangutana siya, usa ka sentence, Mr. Alado, supak ka ba sa akong gibasa, Matthew 16, verse 15, nag-ingon dinhi sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Kanaunta! Kay dat-una sa 1 Pedro 5:13 na si Apostol Pedro nakaabot ko na sa Roma. Nagtapik ba tako nakaabot ba si Pedro wala sa Roma? Wala man. Imong tema si Pedro unang obispo sa Roma. Maunay dapat gipamatud-an nimo. Kung tinuod ba una, wala ka wa magapamatud ni gamit mo ang kagatong komentaryo mas siguro gibasa niya. Nagwa sa versikulo spikas, wa pa sa versikulo spikas. Huwag yung magsulti dito, usa ka sentence, Pedro unang obispo sa Roma. Igsuon, kung dito na ito Biblia, mailad kita. Mailad yun. Di na mabasa, di na mapamatunan, unang obispo sa Roma. Di ay, kung si Pedro unang obispo sa Roma, dili po dahil siya obispo sa uban. Kaya dito ba sa Roma, maunay uban igsuon nga yun na. Kaya kung imong tan-aw igsuon, kanang iyang bersikulo gigamit, Buhat 20:28, wa po nagisot ng Pedro. Na may Pedro din ha? Matthew 21:43, nagisot ng Pedro din nga siya sa Pedro obispo sa Roma? Wala. Nagisgot ba ang Buhat 23:11 si Pedro unang obispo sa Roma? Wala. Wala mismo si Apostol Pablo igsoon, wala record nga mingo si Apostol Pablo, Pedro ikaw unang obispo sa Roma. Nagbutbuot.
ang iyang introduction ngayon na challenge kuno kaayo sa iya. Challenge kuno kaayo sa iya. Sa ako, wag i-challenge. Kay wala ka pa matuod. Sa iyang timang gipamarog. Nga matod pa niya, si Pedro, unang obispo sa Roma. Kung iya pa ni nabasa sa Matthew 16:15, dili sa Matthew 23, 31 hangtod 32, dili sa buhat 20:28, dili sa buhat 11. Kung iya pa ni pabasa din nga nagsultig yun, Pedro, ikaw ang unang obispo sa Roma. Hands up na ko diritso, oy. Hands up na ko diritso. Pero wala yun na bisag usa ka bersikulo nag-ingon, Pedro, ikaw unang obispo sa Roma. Nagpamatuod ang akong kaatbang karon sa wala. Ang mailat lang moingon napamatudan. Yang malak pagrabadayon. Ha? Unya mingon sila. Brother Alano, o yun baka si Pedro obispo. Wagin mi nagtima ko si Pedro obispo. Ang iyang tima unang obispo sa Roma. Objection, moderator. Oy, ano objection man? Ako man panahon. Objection, moderator. Unsa objection? Matod niya, wala kuno migatema Nahalangan. nga si Apostol Pedro, obispo. Mo galing unang obispo, kay obispo siya. Nung sa man taong kalado, klaruhay mong Tradisyon. Nga namingon ko, nga wak mi nagtima nga si Pedro obispo, kayang tima, usa ka sentence. Unang obispo sa Roma. Asa na obispo si Pedro? Matod niya sa Roma. Dapat mauna iya pamatudan. Dili kay putlo niya, Mr. Alado, mabasa ba si Pedro dili unang obispo? Wa na nagdebate ana, imo gipamatudan unang obispo si Pedro sa Roma. Mauna ang imo dapat mamatudan. Pero pamatuod man kangawas Biblia. Klaro kayo ison. Ha? Karon ni karon mautanan siya do. Ambot, gamiton yang kaya-gayaga o kamo sa sayaw. Aron pakatawa sa mga tao. Wala problema ison. Ha? Pero ako lang gibarugan kini timaha sa pagsumpak nga naman kayang tima wala gyud ni sa Biblia. Kinsa sa Apostol Pedro dili man wa man gilitok na unang obispo sa Roma. Kung imong basahon igsoon sa 2 Pedro chapter 1 verse 1, kinsa si Pedro apostol ni Jesus Christ. Apostol ni Jesucristo. Wa mag-ingon nga unang obispo sa Roma. Kung pamatuod ganit ka dyan do, dapat ipamiti mapamatudan. Pamatudan ko si Pedro obispo. Di ko musukol, di ko mupirma. Kung si Pedro lang ang topic ng obispo, pero kay naaman unang obispo sa Roma. Kita niyo ang twisted na topic igsoon. Manawa man gihimong Roman Catholic. The Peter was the first bishop of the Roman Catholic. Ngano wala na gigamit ang word nga Catholic? Kay nahibalo siya walay Romano Katoliko sa Biblia. Nga nag-ingon si Pedro unang obispo sa Romano Katoliko. Gigamit niya Roma aron kunuhay makasulod ang iyang gusto ipamatuod na si Pedro unang obispo sa Romano Katoliko. Pero wala na gigamit. Nga nung ay gamit kanibalo siya bisa ka pamatuod na si Pedro unang obispo sa simbahang Romanong Katoliko. Na yung tema twistidaan marumaro ba? Marumaro style siyang tema pamatulaan na si Pedro unang obispo sa Roma. Wag gigamit Roman Catholic Church. Agoy, pagkaluya po ng katbang mao na ison karong haponon atong paminawon ang iyang 10 minutes cross examination kung makalusot
kung makalusot ba. Kay nakasiguro ko, iyan ang putol-putulon. Mabasa nga si Pedro kuno, unang obispo sa Roma. Di na mabasa! Si Pedro, obispo, di na maitima kung maunay pangutan na putol. Dapat wali mo butangi. Una, Roma, obispo ra unta. Last 2 minutes. Nganong imong gibutangan? Una, obispo sa Roma, nga wa man tao na, bisag usa lang. Jando. Luoy taon ng katban ako igsoon. Na? Di kini kadaog igsoon sa atmong debate. Sugdaton mo. Di kadaog. Mauli nagsibo karon. Minghoy. Nanulong gikan Cebu kay nagtuo nga mudaog sa debate. Pero sultiya to bisod, di kadaog. Di kadaog. Yes, di kadaog. Buhol. Mauli nig buhol karon minghoy. Minghoy ni. Kaya naman, nagdala siya tima, nagtuo siya, kaya niyang ipamatod sa atubangan sa daghang katawhan o siya katbang na si Strongman. Yes, siya kapamatod. Ani nga tima, ug wa gyud niya pamatudan sulod sa 10 minutos niya nga pagpamatod. Walay mabasa nga si Pedro usa ka bersikulo nag-ingon, unang obispo si Pedro sa Roma. Wa tay mabasa ana. Monay dapat niya ipamatuod. Kung mangutana siya sa putol, dili madawat. Kung obispo lang, di madawat. Kung Roma, di madawat. Una, di madawat. Kinahanglan, usa ka sentence. Gamito niya, matag pangutana. Artubagon siya, kumplito po ang tubag siyang pangutana. Dili pwede nga iyang slice o putol-putulon ang iyang tima kayang tima. Dili ni putol-putol. Putol-putol man niya. Dapat di na putol-putol ang tima, ha? Kung mangutana siya, dapat na Mr. Alado, nabasa na ako sa 1 Pedro 5:13 ng inyon, si Pedro unang obispo sa Roma. Sakto na ang pangutana. Kung mabasa, ilde si Strongman. O kung mabasa siyang Biblia, magbasa usab sa akong Biblia. Kung dili mabasa sa akong Biblia, unya mabasa sa Biblia, ilde siya. Kaya naman, nigamit sa Biblia, nga siya ra, nagbuot-buot. Ha? Dapat isuon. Okay, time. Okay. So, diri na ta sa question and answer. 10 minutes. Lorga. Alado! Unsa niyo kado? Unsa niyo kung gawiran? Biblia niyo comments. Biblia. Nga wa magsulti sa usa ka bersikulo si Pedro unang obispo sa Roma. Okay. Next question. Kay niuyon ka mga Biblia niya kung gibasa. Matod pa dire. Miadto sa Roma sa ikaduhang tuig ni Claudio AD 42 ang pagsumpo kang Simon Mago. Objection, moderator. Pwede i-mention niya kung saan kapit yung versikulo. Objection, moderator. Pwede i-mention. Objection, moderator. Ako pa'y nag-object. Naon sa mga? Sige. Ako pa'y nag-object. Pagbato, batasan. Na nasuko ka, karisapaw na pong ka. Tabla na ta. Go. Ang akong objection, dapat i-mention niya unsang kapitulo bersikulo. Kay akong basahon po din sa akong Biblia kung husto ba ang iyang ibasa. Kay di man isa ka Biblia mo gamitan, pati na Biblia na ko. Kinahanglan dawaton tanan versions. Sige, Counter objection. Wala sa among ruling oy nga ang tima basahon lang sa usa ka bersikulo. Unsa ni Alado? Ebidensya na. Kay niuyon ka man. Next question. Niuyon ka man nga Biblia na kung gawiran. Ako tiwas og basa ha. Ingon dire. Objection, moderator. Ang ako naging gusto, isulti niya unsang kapitulo bersikulo. Isulti ang kapitulo
to bersikulo? Unsa ka to bersikulo, Mr. Moderator? Ipa-mention. Unsa ka to bersikulo? Moderator, ni counter na ko nga wala sa ruling nga dapat sa bersikulo basahon sa debate ni Rosby ganina og ni Nagpasabot yay. nagbasahe sila footnote. Nasaktan! Nasaktan! Ang iyang gibasa dahil footnote, pili bersikulo! Agoy! Kaluoy sa akong kalaban! Ang akong debate, Biblia, Kristo! Di kay footnote taon sa nasakpan ni taon! Objection, moderator. Nasakpan! Objection, moderator. Oh. Ako objection, granted ang objection ha. Agoy! Kaya anong granted ang objection? Pagkaluoy! Kaya kaganina. May objection. Larga. Sige! Sopa lagi. Hilom sa. Oh. Hilom sa. Ayaw kasuko, audience na mo. Hilom sa. Second objection. Audience na mo. Ayaw mo apil-apil ang audience. Pasakit kay naamay mo direkto. Ayaw apil-apil mo. Wala mong apil ang audience. Dili mo apil. Hilom sa. Ilong sa. Edit mo man. Hilom sa. Okay, moderator. Tagay kong time, moderator. Larga. Oh, nakoy objection, moderator. Kay kaganina manggod sa debate ni Rosby og ni Jeffrey Rinya, nagbasahay sila footnote. Unya ka nung kumubasa kung puto mo reklamo ka. Nga pareho na tag-ruling tanan. Ay, reklamo, gibot sa mga kauban mo. Unya, asa pa, debate ni Juan ganina, ni John de la Peña. Putol-putol man ang gihimo. Ano mo reklamo ako putol-putol? Objection, moderator. Oh. Counter objection, moderator. Larga. Walay labot ang ilang debate sa among debate. O karon nasayran ang iyang gibasa footnote kaluoy sa katbang nagsalig og footnote intaw. Una sigurado ko ilaran ng Biblia intahon. Pastilan. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Ang akong basahon ba footnote ni o dili? Ipakita. Kaya akong basahon po diri sa akong Biblia. Na, moderator. Okay. Ipaklaro. I-confirm niya kung footnote ba na. Ipa-confirm niya kung footnote ba na. Ano na Tomiano? Footnote na, dili. Agoy! Tanawa! Komentaryo ra! Tumaga! Komentaryo! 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 Dili man yung versikulo! Dili man yung versikulo! Dili man yung versikulo! Yun ang ipangutana. Sa versikulo, ang imong gibasa, dili versikulo, kaluoy! Na mo ipangutana. Moderator, dili na mo ipangutana. Nasakpan! Mag-rolling sa ta, mag-rolling. Nasakpan! Moderator. Dili versikulo, ang imong gibasa! Ay sa moderator style. Dili versikulo! Bro, Jerry. Ang kaluoy! Nasakpan! Dali lang, Bro Glenn. Ay, isa. Dino sa Taminaw. Bro Jerry, ang handom na mo ni Bro Jerry nga debate, dili inani, nga muruling ang moderator sa pausapawan. Palihog lang ha, kita nga mga debater, dili ta ingon nga kanang murag ignorante tas debate. Niyangyo na ang kuan, moderator nga. Objection, moderator. Objection, moderator. Sa Taminaw. Objection, moderator. Objection. Isa. Mag-rolling sa Unsay part ni Brother Stalwart ang debate. Sa among debate. Asa nag-objection ko? Low debater ko. Nag-objection ko. Low debater ko aming debate ha. Nag-objection ko. Isa. Hilaw sa. Ibang i-question ang akong part. Kami ni Bro John de la Peña o ni Bro Jerry Laig, mao'y mga primary debater ninyo. Respeto na to atong moderator. Ay, sabro. Ay, second. Mag-rolling sa ta, mag-rolling. Mag-rolling sa ta kay di man ta mahuman kung magdungan mong istorya. Naghanyo ng moderator nga mag-rolling, di man mo maminaw. So atong undangon ni. Kay wa man tayo mabuhat. Mutingog ang isa. Naghanyo ng moderator mag-rolling na maminaw ta. Wala may debate nga magdungan og istorya. Ang tagsaan ta mo covered court karon dito isa ka covered court ka. Kani man ka maminaw. Hindi ako, objection, moderator ha. Maminaw sa ta kadyo sa lagi. Kadyo ta. Ayan ya. Kung mo objection ka, granted ka. Pasultiyon ta ka. Mo objection ta siya, pasultiyon na to. So karon, puli-puli lang ta.
So ang imong objection, larga. Mr. Moderator, sa kadyot, hindi na hangin. Atong pag-anhi din nga makasabot ang tao. Pareha mo mga aplido mo, maor mo aplido. Kung saba mga pundere, kay Poprel, kay mga aplido, magkwanta ng mag-professional nga kwan ba, magpaminaway mo. Kaya mo na inyong styling mo na, way udjis ganahan na. Di ba? Kamo magpadayon mo, pero kanang perfectly lang ba nga kon ba? Professional style ba nga? Kung mutingog siya, hilom siya. Kung mutingog siya, hilom ka. Moderator, mo imukuha niya. Sige, sunod pangutan. Larga. Okay. Kay Isa-isa. Pwede mo counter? Sige. Kante. Sige man to. Hilom sa larga. Sige. Ang ako lang kuan ba, sa side na ko, si Bro Stalwart, debater na siya, human mo siya ganina. Ang amo lang, tulong mi karon din ang kini player, moderator, Brad Jondo, o ako. Dapat dili mo apil ang walay apil. Ano nga ruling? Mao na ako pasabot. Unya audience lang. Pasagdi lang mi kay naamay moderator. Audience lang. Ang amo ni. Ang muhandol ani sa kasabo kung naaman ang moderator. Ingana na siya. Maminaw po daw kapikas. Atong gihangyo atong audience. Di ka mo masuko. Bro Glenn, ay lang sabak bro. Kadali lang ha. Atong audience kanang behave lang ta ha kay we are Catholic. With humble heart. Mao na atong moto, no? Okay. Hilom lang ta, ako lang hangyo nga dili po discredit ni Bro Glenn, kami ni Bro Jerry ug ni Bro John, kay kami may mga lead nga debater din he. Ang among istoryahan ni Bro John, ni Lapinya ug ni Bro Jerry, hinigugmaay nga lantugi. Kung musulti ang isa hilom sa, kung musulti ang isa hilom pod, kay dili man na maayo ng magkayagaw ta, no? Sundan ninyo itong amuan ni Brad John de la Piña ganina, pirting nindutad nito nga. Sige, next vision. Perempuan ta. Okay. Salamat bro. Senabot, ikaw po. sige. Ikaduhang pangutana. Kedua to ba? Kay nakita naman ni mo ne. Footnote di akong gibasa o dili? Komentaryo. Footnote ba o dili? Komentaryo. Objection, moderator. Objection. Okay, objection granted. Go. Ang akong pangutana, footnote ba ni akong gibasa o dili? Kaya iya kong ginagana, nasakpan ko ko nga footnote akong basahon. Ako na paklaro ba kaya mga nagtanaw karon? Footnote ni akong gibasa o dili? Okay, counter objection. Footnote man o dili, wala sa bersikulo sa Biblia yung ibasa. Muna'y point na ko. So dapat ang among topic i-base sa bersikulo, dili sa footnote o sa komentaryo. Rolling sa ta, rolling. Roll number 7. Mr. Director, palihog ipahilo mga to nga mga audience kay musulti man sila. Murag moapil man nung taon og maging mutaba man kang kwan. Brother Jando. Basig pili Jando sila kay mutabang man. Roll number 7. Categorical question must be answered yes or no. Nya i-qualify din mo. So, naipamutana, balik ka. Otrohon ako, i-confirm lang ako sa mga nagtanaw. Kini akong gibasa karon, footnote ba ni o dili? Okay, tabang. Dili siya footnote pero komentaryo kay dili bersikulo sa Biblia. Ang akong pangita sa mga kapitulo bersikulo. Sunod mo na. Sunod nga pangutana, mato dire. Arong pagsugpo kang Simon Mago mitambong sa konsilyo sa Jerusalem AD 49, unang obispo sa Roma nga milungtad og 25 ka tuig. Pangutana, unsa nadungog nimo nga akong gibasa? Unang obispo sa Roma o dili? Tubag, walay Pedro. Objection, Nga nabutang diha. moderator. Nga si Pedro, unang obispo sa Roma. Wala. Sige, next question na lang.
Si San Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea, igsuon ni Andres, prinsipe sa mga apostoles, mitukod sa simbahan sa Antioquia. Unahan, unang obispo sa Roma. O yun ka ba? Nga akong gibasa nga unang obispo sa Roma, si San Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea. Yes or no? Tubag. No. Di ko mo yun. Nga no. Wala sa bersikulo kapitulo sa Biblia. Dili mo na bersikulo, dili mo kapitulo. Dapat ang imong pamatuod diri sa sulod sa Biblia, kapitulo, bersikulo, jandong. Sige. Nagsalig ka sa inyong bersyon ng Biblia. Inyo mo na, doktrina mo na ninyo. Doktrina mo na ninyo. Dapat bersikulo sa Biblia. Pakitae kung bersikulo sa Biblia. Next question. Kay dili makaha San Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea, ang akong gibasa diri, kinsam din ngalan diri day? Okay, tubag. Si Pedro ang naadiha, pero wala magsulti sa bersikulo sa Biblia. Ang naadiha, imong gibasa, dili mo na bersikulo, di mo na masulot, igsuon sa kapitulo bersikulo sa Biblia. Imo ra na. O yun ka, dire sa akong gibasa, San Pedro ang unang obispo sa Roma, o dili ka mo yung nga mo na akong nabasa? Tubag, di ko mo uyon. Nga di ko mo uyon. Dili mo na bersikulo sa Biblia imong gibasa. Objection, moderator. Komentaryo mo na. Objection, moderator. Dito bag na ko, moderator. Objection. Dito bag na ko. Wala. Dito bag na ko. Nga objection man. Objection granted. Go. Ang objection ako niya, o yun ka ba, nga si San Pedro sumala sa akong gibasa dire, unang obispo sa Roma, o musupak ka nga San Pedro ang unang obispo gingon dire? Subag. Dili ko uyon. Okay. Nga no, dili man kapitulo, bersikulo. Uya ka ng imong gibasa nga Biblia, inyo man ang bersyon. Sa ato pa, self-serving, nagdapig sa inyong binuhat. Gamiton ni mo pagmamatod, sumala sa among baruganan. Uya, imong gigamit, inyo ra kagalingon. Pagkadako, kayo na sayok, Mr. Jando. Sunod. Sunod, tuba. Kay dili maka San Pedro nga anak ni Juan taga Betsaida ang gipasabot diri nga unang obispo sa Roma, kinsa man di ay? Natubag na ako ganina, Mr. Beritor. Kinsa? Natubag na ako ganina. Kinsa? Natubag na ako ganina. Natubag na ako ganina. O sa akong pagtubag, wala maghisgot. Objection, moderator. Objection, moderator. Obispo sa Roma. Mauna dapat imong ipagpatod bersikulo sa Biblia. Dili kay putlot o kanang komentaryo ra. Pastilan, pagkaluoy. Objection. Objection granted. Larga. Ang ingon ako niya ganina, kung dili si Pedro anak ni Juan taga Betsaida, Galilea ang unang obispo sa Roma, nagiingon diri kinsa man di ay ihatag ang ngalan nga dili si Pedro, kinsa man di ay mo ni pangutana. Okay, tubag. Kung ako'y muhatag, nagpasabot, ako na'y afirmatibo. Siya man ang magpamatuod. Sa iyang pagpamatuod, akong gisupak. Kaya ang iyang gibasa, dili man kapitulo, bersikulo sa Biblia. Ang iyang gibasa, komentaryo, diarao, ang kasaysayan, daklit nga kasaysayan. Iyang gibasa, dili man ni kapitulo, bersikulo sa Biblia, intawon? Agoy ka. Next question. Next tubag. Kay dili man kaha si San Pedro ang giingon din nga unang obispo sa Roma, kinsa man di ay ni? Okay. Tubag. Dili lagi na ako na problema. Kung nautana ka kung kinsa na, imo na pagpamatuod. Dili ako. Kay kung ako'y mapamatuod, afirmatibo na ko. Kay mapamatuod ko kung kinsa ang unang obispo. Ikaw man ang pamatuod ito. Okay. Ngayon sa ako magkamangutana. Pasabot, huwag ang kahibalo. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Sunod nga putana ha. Kay mabasa man daay binhi nga si San Pedro ang unang obispo sa Roma. Buot ipasabot ba nga naa ko'y mabasa di lang kamo dawat? Yes or no? Tubag, di gyud ko mudawat. Nganong di mudawat? Nganong di ko mudawat? Kay dili man bersikulo sa Biblia. Ayaw pa ilang in taon, gamitan mo
binuhat og tao nga doktrina, unya ipatuo nga tinuod nawa sa Biblia. Ay naunsang taon mo. Ayaw pa ilang intawon. Sigurado ang iyang gibasa dili bersikulo sa Biblia. Pakita itong bersikulo, Mr. Joldo. Moderator's time, bro. Ang panguntana ni Bro Jando is categorical, yes or no. Therefore, you should answer that categorically, not Yes. patutsadali. Yes. Sige, next question na lang I can ko. answer that. Sige, next question na lang ko, okay? Next question. Sumala dire sa unang Pedro 5:1. O yun ka ba nga mabasa nako dire nga si San Pedro nag-govern sa church in Rome? Yes or no? Tubag, di ko mo yun. Nga naman, wala ta magisgot kung nag-govern ba si Pedro. Ang imong tima, si Pedro, Objection, unang moderator. obispo sa Roma. Objection, moderator. Sa ato pa, moderator, sayop ang iyang Objection, pangutana. Nawa ko mo moderator. yun. Okay, na objection granted. Ang among tema, si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Kaya siya man ang unang obispo sa Roma, categorically, nag-govern yun siya. Nag-govern yun siya. Kaya siya man ang unang obispo sa Roma. Muna tema na to. Okay. Balik ko na ko ha. Sumala dire. Ingon si Apostol Pedro, I exhort who am myself employed here at Rome to govern the church. Uyon ka ba? Masumala dire ni Angkol San Pedro nga siya ang nag-govern sa church in Rome. Yes or no? Tubag, di lagi ko mo yun. Nga di ko mo yun. Kaya di mana mao ang imong timang ipamatud-an. Objection. Ayaw kalibog imong tima. Specific kaayo. Pamatud-an mo. Objection, moderator. Okay. Tayo pa na ko pagtubag. Objection, moderator. Di ba? 1 minute question, 1 minute answer. Ano? Time na. Tayo na din. Go. Okay. Direta sa conclusion. Tag 7 minutes. So, so 7 minutes na. Saan yung conclusion? Conclusion na. Wala yung battle niya, wala yung question answer. Ikaw na. Wala na. Ikaw na. Bisa ka problem? Pastilan. So 7 minutes. Abi na ko grapay, di ba? Napingis si... Tingis kita. Napingis si... Okay, wala pa magawa sa pangutan nga. Minuto, 7 minutes. 7 minutes. Alright, so salamat Iso, no? So, una sa tanan, pasensya gigayon sa mga audience. Kabalo ko mga Catholic tan audience. Mga amigo, binakotanan yun. No? Bisa ingani ang atong ekspresyon diri sa tubangan, amigo ta. Sa debate usahay, naging panaglalis. Di na malikayan, ha? Si Bro Stalwart, bisa sa social media, grabe ang binata, baka ipipisong amigo, ganun wala na yung saba ng loob, di ba? So karon balik ta sa ato nga tema, gipabatud-an ni Brother Jundo. Nga si Pedro unang obispo sa Roma. Nadungog yung soon, nasipyat sa ganina, iyang gigamit ang time nila ni laig og sa uban ganina. Nga nigamit ko ng footnote sa atong pagpag-ingon niya, nga nigamit sa lang footnote, nasabtan ako ang gigamit. Dili ko bersikulo sa Biblia. Abi ba na ko bersikulo sa Biblia? Nasakpan. Dito siya nadugay o pautana nga di nagidnako na uyunan. Kaya di mo na bersikulo sa Biblia. Iyang ibasa. Tagkisa ng Biblia, ilan ng Biblia. Sa Katolik nga Biblia, self-serving. Mudala kag witness, mo adto sa usgado. Yan, mo witness parinti lang, di kadawaton, di katuan. Kaya naman, bias na. Kaya naman, nagdala kag witness, imong parinti, natural, mulapan sa imo, imong parinti. Bisa pag sa'yo imong gibuhat. Mao po ni Jando, nigamit siyang Biblia, ilaw Biblia, o niya ang gigamit niya, dili agad bersikulo sa Biblia, bitawa na sakpan. Managingon nga, ang isa ay nahuli sa sariling bunganga. Nigamit siya, iyang Biblia, o niya matula, footnote ko no, pero, atong nasakpan igsoon. Nga no, daghang bersikulo yung gigamit. Daghang bersikulo. Why usa sa bersikulo sa Biblia? Nagsulti, unang obispo
sa Roma si Apostol Pedro. Wala. Nigamit sa lahi nga translation. Version sa Biblia. Napo ko'y daghang version sa Biblia. Naapa din sa bag, nagtipunog. Sa usa ka bersikulo, akong giunting kay gatus kapit ka bersikulo version sa Biblia. Way usa nga nagsulti si Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Sa ato pa igsoon, pakyas ang pagpamatuod ni Jando Alabado karon. Ni adto binhi gikag buhol ang pamatuduan kunuhay sa kadaghanan o sa social media nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Wala sa kabasa. Tanawa karon, iharap nang balik kong katong komentaryo. Iharap nang basahon na po karon. Yung mga sinalado o yun ka ba? Nadungog ba di mo ni? Nadungog ba ako? Nabasa ba ni mo? Nadungog sa kanang ito. Pero di lagi ka ng bersikulo. Nasusupak ko kung bersikulo para sa Biblia. Di na ko mo supak ni mo brother Jando. Kung bersikulo. Unya kung mabasa ko ka. Mabasa na sa karutarawa. Kaya basahon ron. Putol-putol nga teksto. Kunik-kunik. At tanawa lagi sa Apostol Pedro. Unang obispo sa Roma. Basa sa Matthew 15:16 at 16:15 ang 18. Basahon niya. Ato rin sa Pedro 5:13. Pedro 5:1. Hawa lagi si Pedro Bishop o obispo. Unya adalal po sa rito nga ni adto sa Roma. Iya rin gisulgi conclusion. Si Pedro unang obispo sa Roma. Sa usa ka bersikulo kaning iyang timang gipamatud-an di mabasa Mr. Jando. Pagkaluya muadgi kag buhol na nulong kay aron magdebate pero muuli minghoy karong hapon. Minghoy perti minghuya ni ron nagtuo iyang mapildi si Stroman karon hapuna sa debate kay nagtuo siya mapamatud-an niyang tema pero bisag usa ka bersikulo bisag putol na lang wa ka pamatud si Pedro unang obispo sa Roma. Mapaguni ang iyang subject. Si Pedro unang obispo sa Roma. Asa na imong obispo sa Roma si Pedro? Sa Roma. Napay mabasa na imong obispo si Pedro sa Roma. Wala. Si Apostol Pablo. Sa Apostol Pablo nagsulat og libro nga Roma. Naabay usa ka bersikulo na miyo sa Apostol Pablo. Pedro, ikaw ang unang obispo sa Roma. Naabay wala. Niya sa unang Pedro 5:13 wapo na magisgot unang Pedro obispo sa Roma o si Pedro unang obispo sa Roma. Wala. Agoy ka. Ang mutuo kang Jando apil gyud og kailad kay siya mismo nagbasa na ilan sing gibasa kaya gipang basa dili mao. Wa gid sa kapamatud igsoon sa tema ambot. Sayang abi nako napay second cross na ako gi-prepare ta nga ma-question nga wala pa na ako gipangbuhian sa unang pangutana nga 10 minutes. Gusto na ko karon ta to gi-prepare gid ko karon ba? Wa ko kabadlong so nga na mo din na si rules. Muna nga karon kahapon igsoon nasabtan sa kadaghan. Bisa na sa Facebook nagtan-aw karon. Si Jando Alabado wakso tagsayaw ganina kiyang sel sa sayaw magod pakatawa audience impact ang iyahang technique Last minutes. taktik na niya aron ko no hay mo sa daog mupakpak po audience kay mga audience for sa katoliko ino na siya tanawa lagi pildi ang advertise kaya naman gikatawad kay kauban pakatawa po mo na lisod mo na itabo dito isoon sa ubang na debate. Kaya naman, ang style Jando, sayaw-sayaw, intahon, Allah. Ha? Ang mailad lang. Pero kami, nga naa sa Trinidad, di yun mailad sa doktrina, nga iya sa mga Katoliko, nga dili mabasa sa Biblia. Walay mabasa sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma, bakak nga doktrina. Pailad mo? Galacia 1:8-9. Besan kinsa na magwali sukwahi sa mga ginawali ipatunglo siya nagwali bang mga apostoles na si Pedro unang obispo sa Roma? Nagwali ba ang apostoles na ang Romanong Katoliko dito ako ni Kristo? Tanawa at may so twisted daan na ibalo siya nga di niya pamatudan gihimo niyang Roma imbes nga Romanong Katoliko. Dapat yung timang tayo saktuan ni pamatudan ko nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Romanong Katoliko. Nga naway ang Romanong Katoliko ibalo siya naway Romanong Katoliko sa Biblia.
igsoon, mauna igsoon. Ako igsoon ha, dili ako nakinegosyate ani nga tema ngadto kang Brother Jundo. Dili ako. Giselect lang ko sa among nga officer sa Trimedia nga ako'y matubang niya. Wa po ang kita sa tema. Karon ba ko nakita? Karon ba ko gunit? O si tema na mo. Pero sa dihang nakita anak ko patay kayo ko. Pildi ni tema ha. Pildi ni. Okay, time. Okay. Daghang salamat po isa na. Okay. Salamat. Pantog na nakamuritsing siya karon, kay karon pa siya nahibalo sa ruling. Ang ruling nga gigamit nato dire, the same sa ruling gigamit nila. Si Jun de la Peña ganina, putol-putol, di ba? Nakadungog mo? Putol-putol, tinukod, nasa timag, gibasa, putol-putol. Kanya mo reklamo ka sa kuha, maghimo na si mong kauban Jun de la Peña. Unya, suko siya mo basa po og footnote. Unya nganong kabasahin magputugin na si Rosby Alejabo og si Juan, si kanang Jeperinian nga pareho ra man tag ruling. Kung sayop ang akong gihimo, sayop po si Jeperinian o si Jun de la Peña kay sayop mga akong gihimo. Gigamit lang nako sa iyaha mga igsoon ang strategy nila nga gipakita aganina. Kung sayop ang akong pagkopya sa duha niya kakauban, nang sayop di iyang duha kakauban. Sunod. Atong gamiton ang atong common sense. Mga igsoon ha. Ingon diri sa unang Pedro 5:1 diri nga version sa kaning Biblia Protestant Bible niya dili ni observing. Giingon diri, I who am myself a fellow bishop. Niangkon ba si Apostol Pedro nga siya obispo? Yes, thank you. Tubag mo ha. Then diri sa pikas niingon na po dire sa unang Pedro 5:1 nga si San Pedro nag-govern sa church in Rome. Sakto ba kung gibasa? Yes. Karon kay mabasa man dire nga siya obispo o nabasa dire nga nag-govern siya sa Roma. Pangutana, napamatud-an ba nako mga igsoon nga San Pedro ang obispo sa Roma? Yes! Kaya nakamatod aman ako, ngunit mo siya wala, namakak siya to? Wala na milingi siya lado. Sakit kayo. Ingon pa si Ramel Parba. Truth hurts, but heals. Ingon siya, muuli ko na kong minghoy. Tanawang na kong ganina, gano'n. Kisa kayo muuling minghoy. Abi ninyo, strong man kay kusog mo siya agit, pero logic di siya kagits. Ingon diri nga version si Pedro niangkon nga siya obispo. Diri nga version si Pedro niangkon nga nagdumala sa iglesia sa Roma. Napamatud-an ba ang tema? Napamatud-an. Ano mingo mo siya wala? Unya, walay logic. Wala sa ruling nga basahon sa usa lang ka bersikulo. Ang giingon diha pamatud-an. Sa debate ni Jerry Laig og ni EYD, niingon Jerry Laig, pamatud-an gali. Di gyud na basahon litra por litra. Ngunang siya mangitag litra por litra, ang tawag na fallacy o false dilemma. O sa tawag sa mga sabodista sa kuha, mga igsoon, Mr. Fallacy. Nga naman, masuko sila nga akong isulti nga ang ilang mga argumento, fallacious arguments. Anong mga sukong mga tinuod man na, alado. Napamatud-an dire, obispo siya. Napamatud-an dire, nagdumala sa Roma. Therefore, final deduction, kung investigador ka, kamo ka mo investigate, i-deduct mo na. Deduction. Unang obispo, nagdumala sa Roma. Therefore, unang obispo sa Roma. May gani kay wala na mong abogado. Piligro na mong abogado ni. Ano siya final deduction?
Unya, masuko siya mubasa ko ani. Ngano? Di ba, paborito nyo ng Bibliyahan ni, sige ang mag-reproduce ani. Uy siya, walay nabasa, walay napamatudan, na ay nabasa. Dili lang letra por letra. Kaya ang pagpamatuod sa Biblia, dili mo na letra por letra. Na ay panahon na mabasa letra por letra, but not all the time kinahanglan mapamatudan lang kung mabasa letra por letra. Kay walay nabasa si John de la Peña ganina, letra por letra sab na Seventh-day Adventist Church. Oh, ay una yung kauban nimo. Ikaw may mauli ka ng naminghoy. Kaya imong gipang kung nasayop ko alado, unang nasayop ang mga kauban nimo. Kaya strategy nila kung gigamit sa imo ha. Mo na giingon sa ako ang motto ba? If you learn to be fluent to adapt, you will be unbeatable. O di, nabit na ko siya, wala siya kabantay. Yang ano man, sa iyahang bakba mismo ning gawas, na ang akong gihimo ko no sayop, pero mo'y gihimo sa mga kauban niya ganina. Si John de la Peña, putol-putol. Ingon si Salwat, wa may tandiri kama, anong street man i-street sa. Diba? Pero si John de la Peña may insist. Nya akong buhatan ng style John de la Peña, mo reklamo ka. Wala. Perting yabuha ni Alado. Muuli yun ni rong naminghoy. Oh, usbon ako. Nabasa ba dire nga si Pedro, obispo? Yes. Nabasa ba dire nga si Pedro nagdumala sa Roma? Yes. Kay nabasa mo ning duha, napamatud-an ba nga si Pedro, obispo sa Roma? Oh, ako sige pangutana. Kung dili si Pedro ang unang obispo, kinsa man, ingon siya, wala ako nagpamatuod. Last 1 minute. Therefore, dili maguba ang akong stand kung wala kay mapakita nga puli ni Apostol Pedro nga unang obispo sa Roma. Manuman, nabasa man ako dire, unang obispo sa Roma. Ingon siya, oh, nabasa nimo, pero dili ko muuyon ana, ay namugamit. Ay namugamit. Di ba yun yung gamitin sa Bible study ninyo? Santoson mo ang Sabado. O niya karong ang gamit ko, mo reklamo mo. Nge. Mo na problema. Kung sayop ang akong gihimo, kamo ang unang nangasayop. Thank you. Next round. Alamano. Parintero mo. Jando, Alabado versus Clean, Alado. Parinte. Okay, next round.